and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Ay, ako cellphone. Si Franco. Si Franco? Tubagon ko. Tubaga. Hello, Franco. Sofia, asa si Cathy? Oh. Ha? Asa si Cathy? Gusto magigsulti ang among anak niya, si Claire. Asa siya? Please, Sofia. Kung naaman siya, ihatag niya ang cellphone. Magigsulti si Claire niya. Please. Nganong gitabunan mo ang cellphone sa imong pad. Unsay ang tuyo. Gusto magigsulti ni mong imong anak. Mao pa. Saman. Ambi ang cellphone. Okay. Di ano yung cellphone, oh. Hello? Hello, Cathy. Unsay tuyo? Magigsulti ni mo ang atong anak. Asa man siya? Nak, yan is Cathy. Ambi pa. O, nak. Hello? Claire. Makati. Claire. Maura pa kini ang imong tuyo. Aron pabation ko nimo sa imong paghilang. Ma. Ganong nahitabo man kini. Claire. Nganong nakahimo ba ka sa pagbuwang kang Papa Franco? Nganong gilimbungan man mo si Papa, ma? Unsa may isa ni Papa Franco? Claire, anak. Huwag ko magtuog nga magkahimo ka, di ba? Imong gipudhian ang akong amahan. Tubag ako, Makati. Ganong nagkahimo ka sa paglimbong ni Papa Franco. Ngano man? Claire. Bisag unsa pa'y mga pong nga ako litukon. Dili kini makahatag og kalinaw kanimo, Claire. Nahibaw ko. Nahibaw kong mibati ka na kasilag ka na ko. Tinuod ka na, ma. Dibisan kamay na lang. Huwag akong magtuo nga makahimo ka sa paglimbong ni Papa. Kabuutan sa akong amahan o diha imong kibinuangan. Nga naman in town. Ang tinuod, gibati ko ang dakong kauaw. Gikauaw ko ang imong pinuhatan, Mama Cathy. Gikauaw ko ikaw. Gidawat ko ang tanan. Gidawat ko ang tanan, Claire. Ang himara utak ko. Kasi lagi ako. Oo. Kasilagan ko ikaw. Nakadungog ka, Makati. Claire, nak, igo na. Gusto na. Day, Claire. Kaya pala abin, Gikauaw ko ang gibuhat ni Mama pa. Nawa siya'y mga pong sa pagpasabot na ako. Dili siya makahatag og hustisya sa iyong gibuhat, nak. Dili. Basta, ingon anang sitwasyon na dahil. Way pong nasarang makalimpyo sa mga adgabuhan. Makaamgor siya sa iyang daotang binuhatan. Unya. Gusto na imong plano karon by Franco. O ako mahibaw, Bayotik. Naglibog pa ko. Gusto ko silang sudyaan. Gusto ko silang kunis-kunison sa akong mga kamuta. Papa Franco. Gusto kong patyon si Mr. Martinez. Bay, Gusto kong makita sa nga wa na'y kinabuhi. by Franco.
Kung imo na buhaton bay, unsa sang putan? Malimpyo ba ang imong asawa? Ang importante ba nga makabawas ko sa ilang pagtunto ka na ako. Kung ikaw nakabawas, pinagis pag-utang sa kinabuhi ni Mr. Martinez. Saman, mapapas ba ang mga panghitabo? Papa Franco. Nilirong kahimtanga. Hindi clear. Ikaw magdasig sa imong amahan. Naasad ako kasubo ang imong amahan. Huwag na ganin siya. Mahibaw. Sa angin ni buhaton. Og ang labing sakit pagyud tungod kay. Tungod kay unsa biotik. Bay, naibaw na din ang atong mga silingan sa panghitabo ninyong kati. Unsa? Unsay dahibaon no iya? Ibaw lagi sila sa nahitabo. Nga, hapit magkapatay ang imong amahan dito sa resto bar nga gitrabahoan sa imong inahan. Tungod kay, nasakpan ang imong mamagate. Uban sa iyong laki. Ginoo ko. Mao ba? Biotik. O, lagi bay. O, naibaw sila nga. Gidakas mga pulis. Kay, may taga-ato man nga dito sa resto bar. O, nakakita agad sa panghitabo. Paunsaon naman lang ini. Kada kong kawawan ini. At tubangon ang kamatuoran. Declare. Pa Franco. Kathy. Hilak na side. Ikaw ba sa akong dapit o? Kathy. Anhi mo makita ang akong abilidad. Sana all. Gigang nihilak, paingos pahiyom og katawa. No, nindot oy. Hilakan ko ang akong mga kasakit. Ug katawan ko ang akong pagkabugo. Kathy. Kaya mo ba ning akong gidangatan? Ha, Sofia? Kaya ba nimo? Kathy, managlahi ang atong pagdas, atong kaugalingon. Oo. O, Sofia, ay pao ko. Og bugo ragyod kaayo ko. Bugo ragyod kaayo kong daling nadutlan sa mando sa kong kasing-kasing. Og sakto ang ilang giingon. Nga ayaw ibaylo ang hamubong kalipay sa way kinutubang pagmahay. Kung tulisukon ko ang akong kaugalingon, kung mahayan ko ang akong kaugalingon, may balik pa ba? Og mapauli pa ba ang samin nga napusgay na? Kathy. Noy, Utik. Noy, asa si Papa? Ha? Uy, ako kabantay nga, ligawas. Asa man siya? Wala ko siya makita. Oh, mo ba? Waman mo agi diri sa dakong pultahan? Kuno galing nila ka gani siya? Basin sa kusina. O, mo ba? Asa ka si Papa Franco? Apit na maurot ang packet size nga bino. Apan wa kini makadatom nako. Hala, na si Franco. Nakagawa sa diyan na si Espisuhan. Kuya taon anak niya, no? Nalaptanon eh. Hoy, kamo! Oy. Bisag maunsa nga akong kinabuhi. Wa mo'y labot! Oy. Gusto mong muambit sa akong kasakitan? Ha? Gusto mo? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!